Ang mga gito hisayran nalipay kayo si Roldan sa gitaho ni Duban kaniya nga gustong makikita kaniya si Ninit. Og kalit nabot si Erlinda og nagtuo kini nga si Duban ang nagtapil na niini sa babae ug mo'y hinungdan nga dili na kiniganahan pa nga mo eskwela. Unya didto sa Carbon Market, diha na si Ninit uban kang Duban nga nagpaabot kang Roldan. Miabot si Roldan og malipayon nga naghimamat pag-usab ang duha. Apan kalit nga miabot ang magguwang ni Roldan. Karon mga kasama, ani ang laing sumpay ning sugilanon. Asa kapadulong Roldan Moran. Ayaw kong inaan sa pagsulti, ha? Sukat ka lang nakauyab ini babayhan. Nakatun ka lagi sa pagsukol na mong imo mga magwang. Way tao nga nagtudlo na ako aron makatungkos pagsukol ninyong ako mga magwang. Kamu mismo may nagtudlo na ako aron musukol ko ninyo. Tungkid mga bati mo binuhatan. Day, tanawa na tinubagan ining akong manghud. Why laing taong nakaingon nga musukol ni namo? Kana kung dili ikaw yun. Pero sa malaka mo nagkauyab, ha? Dugay na ba? Ma'am, di may uyab si Roldan. Og bago pa lang sabi nga nagkaila. Musimana pa lang kami nga nagkaila. Human niya mabawi gikan sa usa ka snatcher ang akong pitaka nga giisnat. Mao ba? Ha! Kahilas ko ni mong nagpakahiro gukod sa snatcher, Roldan. Unsa man maghikog ka? Ug sa may nindot, ang pagpangaw ka sa sapi nga dili para inyo? Uri, ikinig ka mo ito ka naman! Uri, ina! Roldan, ayaw na pagsukol si mong magkuwang. Uy, kung sa ilang isulti ni mo nga makaayo para ni mo, buhat lang. Way nahimo nga kaayuhan kini mga tawhana sa akong kinabuhi. Pulos sakit sa akong dughan. Way kanunay lang gihatag na ko. Pauli! Pauli sa ato, ha? Ug ayaw pagpuni ani din sa karbon kay ni adini at tanang mga binuang. So nagbayagid ako, ha? Ug ikaw babay. Dili na ko gusto mo paduol tapain ni ako mang. Kay sultihan talang ka. Wa gyud ko mutuo nga wa ka may relasyon. Uyab mo kining badlungon kong manghod. Mao nga wa na kinig na pagmutungan. Tinit, pasensya ka na sa bati batasan sa kong igsoon. Ako'y mga igpasaylo sa iyong gibuhat nimo. Sige, ari lang una ko. Sundan ko siya. Sige, usbon ko Roldan. Ayaw pagsukol si imong mga magkuwang. Tahura sila, kay imo silang magkuwang. Ambot lang. Panapuno na ko. Buutan kay kong pagkamanghod dinit. Apan sila ang bati. Sila nagtukmod na ko ang makasukol ko nila. O, mahimo ba? Magkita ta pag-usab ugma. Musugot ka ba? Oo, masugot ko. Ani lang gihapon ta din magkita. Oh, sige. Ari una ko. O, salamat kasi mo kaayo. Ay, mana? Sana. Nakita mo na no kung sa kamalita magguwang ni Roldan. Maldita bitaw kaayo siya. Unya, mura og mata pobresab nga manulti. Dili kay mo lang. Mata pobre yun. Bida. Abi na ko magsulti ni mong tarong atong Roldan na. Abi na ko magkauyab lagi mo. Pero nabalag naman. Saba niya duban uy. Ngano makauyab man? Alang-alang padong na magilo tato nga maguyab si Roldan nimo. Mo bi na sulti niya nako. Nga gimingaw siya nimo. Ug kung makita ko na mo ug usab, iya ka panguyaban. Tinuod ka duban? Iya kong panguyaban? Ay wala kita eh. Muna yang sulti na ko. Pero karon nga gikaila ko na ang igsuon nga babae nga maldita. Mura og mahadlok na manuon ko eh. Oh, madlo kang musugot niya. Ay, kadlo ko eh. Buutan biya na si Roldan. Pero kung dili ka gusto, nga mahinayon siyang panguyap ni mo. Kung di ka gusto, ako lang nguyap ni mo. Ha? Bitaw. Bitaw, hindi. Nete. Midyara na, oy. Iknat, pinakilay niya. Basta mo na to, ha? Ugma, makita gihapon mo din yung usab. At mo ba? Pagbaton sa ko bisag gamay na laking respeto sa mga pagkatao. May isla ka unya naghimo kag iskandalo dito sa himutangan sa kong amiga. Kana tungod kay dili ko gusto nga kabaton ka nag uyab. Ug dadto na magyud ko ba? Nga uyab gyud mo ato niya. Busa kinahanglang likayan mo na gyud ka tubabayhan, Roldan. Ang imong pag-eskwela ang ati manao na kamuso di anak uyab-uyab. Way magbuot na ako kung bisan unsay akong buhaton. Basta di lang dinautan. Husto na ko sa edad mo lang. Ug bisan unsang orasa nga magbaton ko og hinigugma. Way magbuot ako. Og tinuod ang tanan nga gisulti ni Ninit. Nga dili kami uyab, higala lang. Pero nakagusto ko niya. O gusto ko siya mahimong hinigugma. Unsa? Ingon niya nang hitabo dito sa Carbon Market? Di ka kita gikasulti mo ang mga tao? O ate, og naluoy ko ni Roldan. Kay nabati ko nga, wala siya malipay sa iyang pagpuyuban sa iyang mga magkuwang. O kung sige nga niya itong malditan niyang magwang, nga nagduda siyang uyab na mo si Roldan?
Mao na ate. Wa gyud siya motuo sa gisulti namo ni Roldan nga higala lang mi. Ug pag ulang nagkaila, mao gyud ang gidudahan nga dugay naming uyab. Ug ako ang hinungdan nga misukol na si Roldan nilang iyang mga maguwang. Pwes, palagot na silang tanan, Lynette. Saki ang tanang pagduda sa iyang mga maguwang nga uyab pa si Rodan. Ug dili kisakyan lang. Uyab ba ka ng Rodan? Kaya dato sila. Aron sa hingon, mahawas na kita sa tong kapobre. Ate, ayaw ka ni pagsulti og sama ana na. Mao na hinungdan nga di ko musugot ka mo trabaho ka sa akong gitrabahoan sa usa ka bar. Kay sigurado ko nga pahimuslan ka lang sa mga mamahimo niya nimong customer. Kay hayluhon ka na og kwarta. Humo ka na bang mada. Kay kwarta ra gyud na asa imong hunahuna. Ay pastila ni mo din, Lynette. Ang importante karon nga mahawas ta sa atong kalisod. Og ikaw, kay dala ba ka diya magtrabaho, kailangan praktikal ka. Mangita kag customer nga kwartahan aron mahimo nimong uyab. Di ko mahimo ang nasa imong hunahuna ate. Nagtrabaho man tuod ko isip sa ka waitress. Apan di ko magpagamit og customer. Aw kun mo manggani ka ng imong prinsipyo, ingnon ta ka. Nga nasayop ka sa pagsud og ingon na ng klasiya sa trabaho. Mas may pagmuundang ka na lang diha. Ug mangita kag lang trabaho. Kaya ang usa ka waitress, adto ginapado nga ma-out kini ko sa ka customer. Wa pa na mahitabo nimo sa pagkakaron. Apan sa ngadto-ngadto, mahitabo gyud nimo nga mahilabtan kag laki. Kana ang paninguhaon ko nga dili mahitabo na ako. Ug gusto ka sa imong gisulti ate. Kontra gusto ko sa maong trabaho na ako diha sa para. Apan gipuhat ko kini. Aron mahatagad ka sa tanan mong gikinahanglan sa imong pag-eskwela. Lynette, Kung mahitabo man kanina na ako simba ko, akong dawaton. Apan kutob sa akong mahimo. Likayan ko gyud nga mahitabo ka nang naa sa imong hunahuna. kun mao, usa lagi ang imong buhaton aron dili na mahitabo nimo. Paninguhaan lang gyud nga mauyabog ka tong Roldan. Kay siya'y tubag sa atong kalisod. Unsa? Mao na Brando. Karong gabi mo balik tas bar nga atong isudlan atong nangaging mga adlaw. Kadtong bar nga nakakulata kag tao tungod adtong usa ka waitress nga gusto mong ika-table sir. Oh. Tungod kay di na mabuwas kung nahuna dagat tong maong waitress ginganlan o ninit. Unsa? Na naginot ng layron og usa ka babae nga mubo og lupad, Sir Jonas. Dili ka mo jud ron? Di lang una. Kay mura og naglain ang akong lawas. Naglain ang imong lawas? O nahiubos ka sa akong gipanugtin nimo ganina? Ha? Kung nahiubos ka man ganit sa akong gisulti nimo ganiha, o di ka ganahan ka rin mo trabaho. Mangayo ko pasaylo nimo ni Nat. Nga nakasulti ko nimo nga mayo mangita ka customer nga dato aron imong uyabon. No, nasayop ka ate. Wa ko mahiupos nimo. Ug wa ko magkunahon na ana. Kuan lang. Naglain lang gyud ang akong lawas karon. Pero ugma, mo duty cute ko. Kay kinahanglan ni nato. Pasagdi lang. Tiwason ka na rin tuiga. O muundang-undang ko sa kong pagtungha. Manarabaho lang una ko. Magtigong ko para sa sunod niya nga semester. Sige, ariyon ako. Mas pailan ako. Pasaylo ako at ikagipakakanta ka. Husto ang imong gisulti. Natandog yun ko sa imong gipanulti ka kaniha. Nga nasayop ko sa trabaho nga ako gisudlan. Kung dili ko gusto nga makig-out ko sa ka-customer nga dato. Apan dili ko gyud ka na mapuhat nga magpahilabot ko og laki tungod lang sa kwarta. Busa, muundang na lang unya ako sa akong pagtrabaho sa bar. Ug mangita na lang ko og lain nga trabaho. Matay sir. Murag tinud-an na yan imo da. Kursonada kay day atong babayhana. Dapat ba? Kita nga to. Nini to no? Bago mo kitang kaistoryan, limot na yung kahimanuhuna ni mo. Ay, Oh, Brando. Sininit lagi, but naun sa kuan ni. Di lagi siya mabuwas kung nahuna. Pirmi lang siya, kanunay dias kung nahuna. Maubitaw nga. Wa ko karong ganahin nga mangita og laing babae nga mauyab. Kay siya mo yung yung nahuna. tay pa sir, may pangutan ako nimo, di ba nga matod mo na ako? Dili ka ganahan og usa ka babae nga dili na virgin? Oh, bitaw. Tinol bitaw nag-isulti ko nimo. Una sir. Nga nung na-interest ka man atong babayhana nga usa lang ka waitress. Nga labing siguro 100%
dili na gito virgin, di ba sir? Ambot bitaw ani. Wala ko kasabot kung kaugalingon. Anong na-interest mo ko itong bayana? Gibati gina ko, Brando. Gibati gina ko nga. Nakagusto ko niya. Oh, na! Muray gidangat! Sir Julius! Sir, mauli sir nga. Wala itong makita sa palibot katong hingarag ninit. Wala siya mo duty karong gabi una. Sa? Maula sir. Mo ba? Ija, gusto ko ikita pag-usaba mo babae, Brando. Mao nga pangita diha, mga kauban niyang waitress, kung kinsa nila nakatuto sa bayan nagipuyan itong ninit. Kay karon yun dayon, ang tuon tang gipuyan itong bayana. Gusto ko ikita gis ninit. Karon yung gabi na, Brando. Oh, Sir Jonas! Oh. Wala, klaro na gid. Tinudan na yung imuha da. Okay. Okay sir. Panawag ta ang tanang waitress in maong bar. O patug-anon ta sila kung hain magpuyo natong ninit. Bidag ka imposible gud. Wala siyang nagbaw nila kung hay magpuyutos ninit. Ay. Ako sir, nagtuo man ko ba? Nahadlok na sila mutugan na to. Nakatimaan tingnan sila da nga kita kagtong mga pulis nga nangulatag customer sa nangaging mga adlaw. Wa ko'y labot. Ikaw na din nangulata sir. Tan-araw man ako ato sir, murag Unsa? kung may sukol pa tatawan na. Ako ang mo sigundag kulata to ba? Kung may tabo ba to? Hal-hal ka lang. Saan pa yung pagkulata nga na daw naman tong naigog kaduha sa kong kumo? Nya. Samtaan ni ron eh. Wa malinis ninit. Wah, makahiblag na nito buwa, Brando. Bidag ka kusunharap lagi nung tanako. Kamuluyab atong babayana. Para na ko sir no. Sayo naman ito ng patug-ano ng mga tawhana ba? Kaya ng mga waitress din sa gusto ng masayiran. Maghimot ang milagro. Karon dayon. Kung sa milagro ha? Mangulata tag customer sir. Bisan usaon ko sa pagtiyong ang akong mga mata. Siya kanunay ang akong mahuna-huna. Nakatagpilaw na pa yun ako kaganiha, ate. Apan kidamgo ko ang maong tao. Maong nakamata ko. Ug wa gyud makabalik og tuhok. Katabang kay nga lang og Roldan? May imong gidam ko? Oh, siya ate. Si Rodan. Oh, ampot nga no ko. Ha? Oo, lagi. Tungod tingali kay may pagtanaw sab ko niya. Dili kay may pagtanaw ka lang. Nahigugma ka na gyud natong tawhana din, Nanette. Ay, pastilan. Kibati ko. Nga gusto sa ko magkakita ni itong tawhana. Gwapo gitingali kay siya. Kaya nahigugma ka gud niya. Tingali. Ay, mao na gyud tingali ni ate. Nahigugman ako ni Roldan. Unsa? Ikaw na nang nahitabo gapon dito sa karbon? Mao ka na, Jonas. Sultihan taon ta ka ini. Apan dugay ka mang nauli kagabi eh. Katong no ko pinaabot nimo. Saman, May babae na gina isang ibidibiran, ha? dili kay giibit-ibiran lang. Uyab na gyud tingali sila. Og mao tingali na hinungdan nga wa na siya ganahing mo eskwela. Bati agin ni bata, eh. Suhi yung kay utok, yabag yung kayo. Di man tayo ingon anay ni siyas gamay pa. Mikalit mo nig tumawron nga bidako ng animal. Eh mao may bipaswabi gud sa iyang galamhan nga gilupigan ta siya. Nga wa man ta magpaltag payag sa eskwelahan unta niya. Kung mao na, kung mao magani na nga doon na uyab ka na bata, ang iyang uyab mo'y nagpunay og siba nini aron musukol na to. Aron muhatag kang Roldan ang husto niyang bahin nga ipada sa atong mga ginikanan. Hoy! Dili gid ko musugot anak. Kung mahitabo nga muundang siya siyang pag-eskwela, dili tagyod siya patilawon sa kwartang mapadaon niya nila Papa Jonas. Magsapot yung daan ang daan, ha? Oo, uy! Kaysa magsinabtan na yung kita na bigyan duha. Ingong yun ang buhato na to. Abertan aon ta. Ug dili ba siya magpunay kinuktoks tumang pagbasol kung muundang siya eskwela nga wa siya kwarta, bisa ko sa kadago. Bay. Kasayo gud nimo nga manis amo bay Roldan. Ngita ka kainit. Nagitesting lang ako kaning sayo sa inyo, bay Duban. Kung naiya ka pa ba? Wa na mo gusta nga mga prutas gud bay. Nya wa may abot gani ha. Wa abot gani kadawon. Karon pag jis buntag mo abot ang mga prutas nga tumod gikan sa lagyong dapit nga tabukod laod.
Kunya kay hatdan naman ko ana sa mga taga Budiga gud kay dito mo ko tudna sila dre. Lagi na ibaw lagi ko. Dito ko. Kini bay, masinog madugay-dugay pa kog abot sa merkado ha. Kay ako sang huwaton nga una makalakaw sila si Manoy Jonas ug si Manang Erlinda. Lisod na kaayo. Lisod na kay ako mo unang mulakaw. Ako rabay kisigihag bantayan nila. Basig sundan na sab ko ni Manang. Dili ko gusto nga madisturbo unya nga mo panagsulti ni Ninit dito sa carbon. Tubila si Piata na to be. Ha? Tubida. May paugiing na natos Ninit adto na mo mag-abot kana sa laing lugar ba. Dili rito sa akong pwesto sa carbon kay bahayan mo kalit sa tunga imong isuong babay. Tumaistra nga maldita. Na igo ra bugos tamparos atos. Kita ra bay. Okay naman tamparos lang kay magwanta naman nako. Ang kuya ko nang imong isuong nga pulis, mga pulisnes ba pulis. Nya mo kalit tunga. Nya silon ko na. Wala. Patay ko. Layo Dito na tinuod. Layo na tinuod. Di sa tingali may tabo nga pusilon ka ni Manoy Jonas eh. Nabuang-buang lagi sa pagkapulis ko niya ng buhaton. Uy siguro eh. Bawa kabiyaan ng isuong mo pulis nga dito kay na. Sunada ka na mangulata. Ya, mulata mo nagtaong wesa. Mo ba kanunay mo na akong dungan ang isuon ni mga pulis. Mangulata li ko na kanang mga tao nga wesa. Basta maglagot siya. Bitaw, tinuod bitaw na. Ay daan pa ko. Kisa sa iyang kulatahon. Gadto sa mga tao nga ikasarag sukol kaso niya. Kay mahadlok tungod siyang pagkapulis. Maho bitaw nga ang mga bugoy hadlok kay na niya. Basta magdo na kay na siya. Na, ang mga bugoy mula piso nga magupoy-upoy. Pinag-agi ko niya sa tungod, wala. Hadlok ka rin sa mga bugoy li. Hadlok kay niya ang standby. Huwag indado gila siya sa pagkapulis kay kusog ukod sa mga adik-adik. Baya no? Hilas-hilas lang. Kusog ko nuhay mukukod sa mga dautan. Pero kusog sa kay manlupig sa kagalingon niya manghod. Hilas lang. Basta kay ako biduban, wag gid ko mobilib na yung pagkapulis. Wag gid bisag gamay. Ayaw na lang pagkuyog na ako ugod ate. Bas hindi gusto si Roldan nga magdakong kauban sa kung pagpakikita ni ron usap. Oo na hala, sige good. Ikaw mahibaw. Basta kay mao na to ha. Nahigugma ka naman yung kahanan ng tawhana, pwes paninguhang magkauyap mo. Ate baya. Di sab kid noon ko maguna-una og laki no. Maghuwat lang gud ko nga iyang unahan og panguyap kod. Aw na hala. Basta kay kumudiga na gyud gani siya, ayaw paglangay-langay. Sugtag na yun siya, Deninet. Wa pa day siya doban. Ay, kuan re, niya turo tao day. Kuan kanang iya lang kuno una nga palakto og una ang iyang mga igsoon nga maguwang. O kun makalakaw na, musibat sa puno day siya. Kay hasol na kuno rasulan kuno siya basta na pa yung mga igsoon. Malakaw na kay una pa siya man eh. Kay sigurado magid kasundan siya. Unsa man gid kayo nung dano? Nga di man niya close ang mga igsuon? Siya lang niya pakuta na day. Ay, nay. Oh, nanay siya. Ako pa tawag sa kanahan. Di pa ikaw. Uy, Noy, may duol man nga duha ka tao. Kinsa man ka na? Tubagan naman pangutana. Ikaw bang igsuon ni SP1 Jonas Moran? Uy, Oo, ako. Ako yung manghod, ano de? Maayo kay ikaw di ay. Hindi mi gusto nga mobira og tao nga maaan lang. Ha? Dako ka traso na mong imong maguwang. Busa ikaw nga mo panimhaslan. Kini... Uy! Kitungkap ko nimo. Kini pa... Ayaw lugar. Lumaga kini. Kaya na ako yung kutsilyo. Ha? Ikaw mo yung akong tungkapon! Tusak-tusakon ka! Balik! Balik ka rin, mahal! Kasakit! Roldan! Doban! Doban! Tama mo na! Naigukos pag dungga ba itong taos sa kong kilid? Diyos ko! Doban! Dali utas sa pagdaan sa ospital! Bay, magitatag tiksi. Magitatag tiksi ka sa sakyan, Hindi na lang nga magtakas sa hospital, bay. Tao ka itong nagdumot sa igsuon ko pulis. Gustong patayin ako. Pinuko. Uy! Di mo magwang yung krikutan, ikaw yung patyon. Ayaw na mo pagdagan pagtabi! Kinahanglan naman nila taong da sa ospital sa Roldan! Talon! Okay, mga kawan. Sige. Manglaw kita. Og mupulsin kita nga to sa unit o carbon market. Tara mo! Tara!
Kinasalam sa kakinil dinunggabay. Pitag ng carbon area. Halos adlaw nga tanan dunay tawag nga madawat sa kapulisan. Kaya dunay patay. Kung may patay, snatching. Pasti lang. Pagkadagang badlon sa katilingban. Mao ba? Mamaw na, sir. Wa mamatay ang gitunggab. Tuwag dali na sa ospital. Atong kauban na mo manindahan ng prutas nga si Duban. Mikom ko to niyang nadunggaban. Niyang dunggaban ba? Maat pa tong Duban. Na, manghod ba ka nung SP1 Jonas Muran? Unsa? Manghod si Jonas ang dunggaban? Di ba, manghod? Si Roldan Muran ba? Di ba, manghod man to sa pulis, no? O, dama. Si Roldan Muran? O, lagi. O, kamo na. Murag ba una nga na ang among nadunggan ganiya, di ba ba ino? Pida! Oo, mo lagi. Anong naabot mo sa itong bataan ni Carbon? Unsa lang. Unsa man? Katay mo gingon, unsa man, wa pagi mamatay ito na dunggaban? Ha? Murag wa man to, sir. Murag wa matay ba ino? O, mo lagi, wa matay, di ba no? Wala. Hamon na kaharod. Dito sa ospital, nausa na katulong dito. Muna'y pangutana, sir, kung naunsa na dito gaya-gida, to sa hospital kay... Mahadlo ka mo saksi! Hawa dia! Pauli ka to sa inyo! Gano'n man to nang lakaw ang biktima, sir, pero nagtapiong lagi taong stiyan, kay ikaw maging stiyan, sir. Mula. Apil lagi ka! Okay, salamat. Salamat ninyo. Mga kauban! Apil kang investigasyon! Mga kauban! Yes, sir, usaman na, sir. Nawahay man ta sa itong pag-abot. Mamalik itong agi. O kinahanglan masayod ni Sir Jonas nini. Nga iyang manghod na dunggaban din sa carbon area. Sige, balik mo! Salamat in taon. Kay dili di ay kuyaw ang agi sa dinungkapan. Bay po kita bay. Ay kani kay sa kilir si untiya gani ko pera. Di haplo sindrom bay patay na kata. Iya, naginunta kong usban sa paghansak sa kutsilyo. Kapan akong nasagang iyang kamot, kung akong nalubag, nailog na kong iyang kutsilyo. Kung wa pa kumulingi, nga gitawag ko ni Ninit, ayan, di gito makahigayon sa pagdagan palayo itong midungkap na ako. Roldan nga naman ko to. Usa mahinungdan nga gidungkap ka man sa maong tao. Di ba na kuan nga aanang ka lang ato bay. O di ba nang panigla lang ito kay daghan mo ang discarbon bay. Dili. Wa ko maaay ato. Ako gihin target. Tao to nga nagdumot ni Manoy. Huwag ako yung panimaslan. Aron patyon ko. Unsa? Mao ba? May mga tao di ay nga nagdumot sa maguwang mong pulis? O usa ka sa ilang pamtangan sa ilang panimaos? Pida bay. Kuya wag bay kung maglakaw-lakaw kas gawas bay Roldan. Kay kuya mo nga ikaw ang panimaslan sa mga tao nga nagdumot sa maguwang nimo. So tihi uni ang imong maguwang Roldan ha? Aron madakpan tong buot mo patay nimo. Sa pagdako pa to. Pamatamang kailatin sa to. Maglisod pulog ilang. Butan kong magawa nga pulis. Kung kinsi nagdumot niya. Tungkol kay daghan kay mga tao nga iyang pasakitan. Kalain gud. Pulis siya? O niya magbuhat tayo siya og pinuang? Basta pulis ganit ay nga hingwarta. Ha? Kanang mudawat og suborno og kusog bang ulata sa mga taong way klarong sa initan yun na. O bay, ikaw bay Roldan ba? So ikaw ba ayaw nagipagsayaw og lakaw sa gawas ha? Gawas ka daklon man kanako ba? Kay daghan nagdumot sa imong buwang. Busa kay igsoon ka man, ha? Maapil ka gyud silang kasuko. Unsa? Mauna, sir. Imong igsuon ko nung nadunggaban dito sa carbon area. Ug maunay among nasayran sa among pagresponde dito sa mong dapit. Ano man? Unya hain mo siya. Hain mo kuno karong suldan. Unsa man? Unsa may kentang? Patay na ba siya, Brando? Patay na ba siya? Nano di ka mamutarang tubag? Sir, kalma lang ha. Kanang relax lang. Naibaw ko bisag badlongon to may igsuon pero di ka gusto nga tumidaw itong may tabo niya. Pero kuan man ko sir, wa mi masayod. Basta kay maipong dito sa mga tao dito sa carbon area nga buhi pa kuno nga nada sa ospital. Wa man ko na mo maabtigod sa among pag-abot sa mong area. Ano man ang hitabo ka? Maunay na ani niya magsigig latagaw, magsigisuroy mismo sa eskwela. O lagi. Susihon ta ang tanang ospital na ning syudad karon dayon, Brando. Unya, si Manang Irlinda, kinahanglan nga may baw siya bahay nini. Mao ba din yan? Mao na ate. Kuya, wag yun ako kaniha, uy. May nanangani kay luwas ra siya. Kinuko. May mga tao din nga nagdumot nila. O buot mo patay nila. Nga sa ato pa.
Dali na ito sa mana. Dautan ba din sa pagkatao, ha? Kaya may nagdumot pa nila? Matod pa ni Roldan. Sawa pa siya dong gapas sa tao. Miingon ko no kini nga nasuko siya sa igsuon niyang pulis. Ug kay mangkot ko no siya, mao nga gipanimaslan siya. Kalain gud. Ang yang igsoon ang gidumtan niya siya panimaslan. Ninette, ayaw nang tingali pa dayon sa pagpagkisod atong tawhana. Ligayan lang ka na si Roldan Moran. Ate, Paiduban, Bay, ayaw lang nagpaibawa sila si Manang og si Manoy, eh. Dininahitabo na ako. Total, wala man kaso ni Samara. dili ba eh. Kinahanglan gid tingali bay nga masayop sila ini hitabo nimo eh. Kaya ang mga resita niya nga palitonon nga mga mahal be. Uy kaso brato lang kay ako lay palit kay daghan ko kwarta. Tuod no. Mo sa nagkalisod da. Wala, basta barato ito eh. Kay bisan okay ra imong kahintang ba. May mga palitonon magid sa nga mga tambar. Be, Kining kundo na kay kwarta di ba bisag gamay lang. Nga ipkapalit na kog tambal. Nanguam lang ko nimo be. Ako lang yung ilisan. klaro kayo. Klaro kayo mga huwam. Ilis ko taon na unsa man kay. Okay ra. Ug di ko nimo ilisan. Pero kuan mo gud bay wa jud ko lain nga matuno limo bay. Kuan bay kinay 2,000 ra gyud ni bay. 2,000 dako ra ano eh. Kamay ra kini ako sa sabad. O ang iyon ko karon ang doktor nga mugawas na lang ko din sa ospital. Di ko magpa-admit eh. Sagdi lang. Pabuto na to ang doktor nga mobalik dinhi sa emergency room. Atong nagatiman nimo. Nya atong suwayan ug hangyo nga dili ka lang mo pa-admit. Musugot talaga na. Okay ra mo ko pamati pa. Kaya ko naman yung Samara. Wagid bay, wagid mo bay kay ipa-admit mo gid ka sa doktor. Kay bisan wa ka maigo sa kinamatyang bahin. Pero law mo kuno do sa samad agi sa inong gaban. Pero dili ra kuno ka magdugay dinhi sa ospital bay. Ang problema ron ini kung makuwangan ang kwarta nga gihatag ko nimo. Doktor tinay ni. Hala. Ha! Birisulta na gid ang imong pagkalaagan unsa? Ang mo magkuwang maistoryan. Amin ko pagpatay ka na. Buhi ka pa man di ay. Kay ngano mo ma'am. Nagampu ka diya nga mamatay mo manghod ma'am. Hilom animal! Ilog ko. Duwa kay labot! O pagbantay kang Jonas, ha? Malintian ka ginumbuanga ka. Ay nakasiguro ko nga ikaw ginamusta sa mga naggalgal ini ako manghod aron mamahimong badlungon, magbugoy-bugoy. Usa kas nakaingon ngano na yabag ning utok ni Roldan. Ano ko niyabag? Ikaw man niyabag? Ngano ko daw nga ako man? Pagilo ba? Sa naman, kumusta ka naman Roldan? Mo pa kani pagbugoy-bugoy nimo, nakakita ka na dayog atraso? Gusto ka gyud nga mamahimong sagbot sa katiling ba no? Wa ko'y kunta. Guway tao nga nagdumot na ako aron patyon ko. Istorya. Musta naman ang mga laki? Bakit ka na Jonas? Atong badungo na itong gusoon. Ha? Mayo kay ni aning tao nga mo'y nagkaingon na nadungkaban ko. Unsa to? Unsa to? Tarungan na silutihan mo, ha? Tiwasan ta karon animal ka. Tao nga nagdumot ug nasuko nimo ang gustong patay nako. Ako yang gipanimaslan. Tungod kay naglagot siya nimo. Unsa? Muna tinuod. Daghan ang mga tao nagdumot nimo. Ug usa ko nga ilang gipanimaslan. Sa mo gihapon ang tanan, kay kun wa ka pa magyabag-yabag, didto sa carbon, tuntuha ka, di mo ikasugat ang maong mga tao. Ug niya pa gyud. Wa ko mutuo nimo nga tao nga nagdumot nako ang midunggab nimong kanhana ka. Sulti lang na nimo aron makonsensya kuno hay ko. Nagsulti na man siya tinuod si Bay Roldan siloy. Usa? Dili man na makamao nga mamakak si Bay Roldan. Hilom diha, dumanap. Hilom diha. Ikaw ha, utro ka sab. Utro kang nagsigig galgalan niya akong manghod aron mahimo bugoy. Dili man na bugoy si Bay Roldan siloy. Ug man na siya magkuan magbagdoy. Kaya to na siya sa carbon kay nakikita siya atong Atong unsa? Atong unsa? Iwasa ang buot mo isulti. Tiwasan duman! Ha? Nakikita siya atong iyang uyab? Ha? Mao ba? Dili ba to sila uyab oy? Gala naman na sila. Ikaw ha, duman ha? Man ini ha? Gamay na nagyug kuwang kang tawhana ka nako. Ako ganun niya maglagot ni mo. Isalbits na kang animal ka. Sige, sige. Gwapo. Buhata gina. Buhatan na ni Bayduban. Kay kita gid niya magkakontra man oy. Tanawa ka na? Unsa to? Pida ka maigid ni mong tiwasang animal na ka, oy! Tiwasi! Kaya wa man ko mapatay sa tao nagdumot nimo. Tiwasi! Or mapatay ko! Tunog
Tanawa na ka manuti kang animal ka. Jonas, ayaw ha! Jonas! Uy, Roldan, mahimo ba? Ayaw pagtubag sa imong maguwang? pida ganoy. Kitupag ko siya kay si ayaw pagka magawang. Asa ko naangin siya sa mga binuang. Doon kabahan ko tuhod niya. Hila na lagi! Pagka rito bado ba ni mong baoy? Rito bado na kay kang pagkatao! Ikaw ba ginuado ni sa ospital? Ikaw pa yung magtubag-tubag? Pasagdi ko na yung mamatay din eh. Ay naman pagdodoaw na ako. Di ba mo ko ba? Gusto na mo mamatay ko. Sa pamilya ginisusi din eh. Kung patay na ba ako? Pida gani mong tawanan ka. Tiwasan man tayo ninyo. Nang, mas maipatingaling mula ka na lang ko. Wa, gyoy ayo kining atong pagbisita niya din sa ospital. Sa sunod ha, timan gining tawanan ka. Kung doon na pa man gani mahitabo ni mo ngadto sa gawas, dili ka na gyud makapaabot na ko, namo ni Manang Linda nga mudoaw pa nimo. Paaboton ka na lang namo nga tuskig ka nang muabot ngadto sa tong panimay. Makalagot ka na ko! Kung tinuod man gani na, nga nasuko ang tao diri nako, unya kadtong buto patay niya, siya mo igi pahimungtan, sa gihapon niyang tanan. Kay kung pa siya magyabag dito sa karbon, dili niya ikahimamat, dili na ikasugat katong maong tao. Mga leksyon na niya. Busa sir, Jonas. Kinahanglan nga madakpan ta kini mga tao nga nagdumot nimo. Aron dili mamiligro ang imong kinabuhi. Agyod ko kung ba ini akong trabaho, bisan gamay. Nay, kana kay si Roldan ang ilang gihanting. Nagpasabot na nga nahadlok sila nga magkigatubang nako. Asa ka hadlok? Sumha, Jonas! Nahitabo ng girapido kasod sa imong sakyanan. Og swerte lang nga wa ka maigo. Tunan ay. Kang kaligugug pabinaw na ng si balik-balik na istoryang way hinungdan. Di na ta maghisgot pa na. Basta wa gyud mo kit bisa gamay kung atayan ang ngatawa na. Bisa gamay hadlok ay. Ya, sa may bantay Roldan dito sa ospital. O kinsa pa, katong labaw pang makalagot kay higalang Roldan nga si Duban. Palayason ko man ganit ato sa ospital. Pag may makabantay na dito sa ospital. O gipasagdan ko na lang nga siya mo bantay dito. Dili ko magsilbihan ng ospital, oy, magpondo ko dito dugay. Load on ko makakita sa mga masakiton nga tuwa dito. Tinan ning iso na. Katag gyud kalaban sa kini mangura. Makalagot. Matag dili pa nagyud sunay. Kaayo yung pusilon, oy. Ano ba nga, wa na laban sa impas tanan. Buset. Bay Roldan? Huwag ka na bay. Biyaylas ako din sa ospital. Maikog na kikunin mo eh. Doon na ka para ba negosyo nga giatiman? Bay, sagdi lang bay, nang samtaon kay. Kanang bantay lang una ko ni mo di ospital. Ugma lang kumatos carbon. Wa may makapalit og tambal nga kinahanglan mo dito sa carbon ba? Wa may tambal nga kinahanglan mo dito sa carbon. Di pa. Dini wa may makapalit og tambal nimo. Ikaw mo ko sa dini. Karoon na balik sa doktor nga nagatiman ako. Ako siyang hangyon nga mugawas na lang ko. Kung dito na lang ko sa bahay magpakaalim sa kusaman. Oh bay. Umingon mo nung doktor nga dili na ka magdugay din sa kalibutan. Basta. Kalibutan naman. Dili na ka magdugay din sa ospital. Sakit na yung ako samad niya. Bay, Tanahan man ka. dili ba di na kuno ka magdugay din sa ospital kuno. Ay basta, kaya di ko magdugay din eh. Kung mahimo gani, karong adlaw, kawas ako din eh. Buhaton ko na. Kaya busa mo ko kaluya din eh. Oh, naghinukto ka man ko din eh. Dili ka mo duty? Mo duty man ate. Nakailis naman gani ko. Basi ko kapay ganang mo duty. Ayaw na kata. Kung di ka paganahan. Dili mahimo nga mo absent pa koron ate. Basin kasapan ko ni madam nga tag-iyas sa para. Mo duty kit ko oy. Te palihog ko kuha sa akong shoulder bag. Ah, sige. Kadit ka akong kuhawan. Kumusta na ka siya karon sa ospital? Kanusa man ka siya magkagawas? Ugma, bahala na huwag kaabot ko ang imakuhang sa ospital. Muadtukit ko. Gusto ko mo tanaw kung unsa na iyang bahintang dito sa ospital. Roldan. Roldan, ganun dili ka naman kitmawa pa sa akong hunahunang. Ganuan. Tinod
Anay giling imo sir na. Kusunad lagi kang makikita itong babayahan na da. Huwag nga lagi na Brando. Gusto juga ka. Kung saan ko, di na mag-isimawa sa kumunahon sa usawa na ko. Guwapa mo din babayahan na sir. Guwapa. Babay. Sir, abi mo, Usa? sa ako lang nahuna ba? Murag milagro. Milagro nga may bati ka og sama na. Nga to sa babae nga. Sukad. Karong pagi ko makadungog nimo. Nga may bati kang sama na. Unya pag yun. Sa usa pa ka babae nga. Mubo og lupad. Mao lagi. Mao yun. Oh, di na ko mahimutan. Kikuwaos lagi ko na makita ko siya pag-usabran. Oh, tingali sir. Mibati ka lang ana tungod kay wa mo pagid siya matilaw eh. Ana magid pa sa dipat ka tilaw. Pero oras nga makuha mo na siya. Awa na. Ako sa sigurado ko. Nagdili ka na maghuna-una pa niya kay man naman. Labi na nga. Labi na inig-out mo. Di na siya birhen inigtilaw ni mo. Awa na. Sigurado nga malintan mo siya. Di na virgin ay. Kung sa kibabae mo buog lupad. Babae sa kagabihion. Ambot na yung kaya ni Brando. Basta kasi pagkakaroon, siya gipirmi ang niya sa kong nahuna, Brando. Sininitra yun. Ako sa inamik. Ikaw da. Sa balita. Si Jonas. Oo lagi. Wa pa man ko nung maabot sa ninit. Basin ko nung karong taon. At permisaad ko nung ito nga. Mo-duty ko nung sa karong gabi una. Sayo pa mas gabi isa doon, sir. Uy. Ay. Lang. Anak siya. Sir Jonas ka na. Kanang babaeng bagong misuot. Ha? Kadi. Siya ka na, sir. Kanang babae ba nga? Mauna mo kipangita. Si Ninit. Oh. Siya gituod ka na. Kung mo ka na niyan lagi siya. Nasugata Brando. Ang di siya matibol lain. Ina nga ako'y matitibol niya karong gabi una. Ako'y makitibol kang Ninit Brando. Oo, karong na yun, sir. At tuwal ko siya. Sige, di na ka. Di na lagi siya. Di na si Ninit. Ha? Mauna. Mao ka na, Ninit. Gusto makitibol ni mo ang akong sir. Si Jonas. Kuan. Di ba nga, kamuman ka Oo, kami. Naibaw ko si muna. Kami to. Kami katong mikulata sa usa ka lalaki nga. Kuan, katong among kalagutan itong aging adlaw ba? Nga imong gikatibol. Aw, kami naman. Si Sir Jonas ali eh. Siya naman ginakulata. Ako, musigundar man unta ko ato. Pero saan nga? Nadaon man din mga tao. Mao nga wa na lang ko musigunda. Kuan. Ayo. Kadlok. Ayo kadlok na mo Ninit. Dili kami mga daotang tao. Labi na akong sir. Mga pulis kami katigbantay sa kalinaw. Apan, uway sa ang maong tao nga inyong gikulata. Ay dili lagi kami. Kasi sir may nagkulata. Uway sa ang maong tao. Wa siya isa. Sabi mo, gi-frame up lang ni sir kagtong maong tao. Tungod kay wa manggod mo sugot sa hangyo ni sir. Nga siya makigtibol ni mo. Pulis ko din taon ang naghangyo niya. Unya may balibad siya. Wa siya respetar na mo. Sabi mo, Ninit, prangkahan talaga. Sa una palang pagkakita ni Sir Jonas ni mo, gibati na niya ang paghigugma ka ni mo, Ninit. Ako ka na. Unsa? Maulagi ka na, Ninit. Ug swerte kay ka, uy. Kay sukad. Karon pa mahigugma si Sir ug sama nimo nga usa ka babae nga bugbo og lupad. No, nasayop ka, sir. Di ko babae nga mabuong lupad. Kaya wa ko magpaligya sa akong dugong. Igo lang ko nga magig-table og customer. Apan wa ko magsuway nga gi-out ko og customer. Putli pa ko hangtod karon. Yamat na. Di ko lobi. Bibi. Papislita ko lang ko si mong bukton, bi. Ay! Uy. Bos ok. Bos ok patong kag panit na. Nala, sige na.
Adto na si Sir. Kay ikaw ang gusto niya ikatibol. Huwag ka muna ipagtiwas ang sulti. Sige na! Lakaw na, Ninit. Doon na si Sir Jonas. Bahay. Bida bay Roldan eh. Anong niya matawag ka lahos din sa amo eh? Kasi masuko imong mga buguangan niya sa amo. Bay? Anilaw na magpalabay sa kagabi ang dinis sa inyo, Bay Duban. Kawan eh. Di pa ko gusto mo pauli sa amo. Kay basig ilan na sa pong yaw-yawan, kami gawas na ako sa ospital. Dili para ba ang tato masugot ang doktor na magawas ko. Pero akong gipugos. Sige, sige, sige. Bida ay ikaw mo gastor ba jud ka laing na ini bay. Unsa? Mo gastor ba jud ka din na ako. Pero ugma bay kanang bida bay pauli lang inyo bay ha. Basi ako sa rumbuhon sa mga maguwang no bay. Bida maldita ba kitong suon mong maestra. Padlok bay. Sa mo dito maguwang ng pulis. Ibaharan ba ko ato bay nga pasilon? Sagdi lang, Bay. Pauli lagi ko ugma. Basta anilaw na ako sa inyo. Karong gabi ani ko matug. Sir, Mao ka na nila. Kuno na ko nga sako ang maong nahitabo. Katubang nahitabo din sa nangaging mga adlaw na ikulata ko, petso ang mga tao. Wa ko sa ko respetar na kong pagkapulis. Apan, ang tinod gibasulan ko na ang tanan. Rosa, please. Ayaw, kahadlok na ko. Tungod ka dili ko na utang tao. Nung sa kabuya, pulis good ko. ang tinuod, sir. Suka na itong higayuna nga nakita ko ang gibuhat mo sa maong tao. Mahadlok na ko niyo. Okay, sige. Maliko na ko, kusbo na ko, pasilo ako. Uwa mo kay sa nga nahimo na ko, sir. Dito ka magkasa sa tao nga imong gikulata. Okay. Di na ta maghisgot pa bahin anang hitabuan. Bawas tanan di na maghisgot at tawahan. Bintan ta siya. Tungod kay wa na to. Milabay na to. Ang kahanta lang yung kas pagsulti. Nabuhat ko katutungod kay abi mo sa una ko palang pagkakita ni mo dahi. Gipati dahin ko na nakagusto ko ni. Sir, Mao na ito. Anak tungod kay parang kako ha. Tugihan ka lagi ka. Anak tungod kay gwapa ka. Ubutan ka. Buutan sa pagkana. Sa imong itsura. Ha? Wakaging angay nga anay magtrabaho sa uskapar. di man sab ko magtugay dinhi. Kung makakita na uni ako og laing ka-applyan nga trabaho, mubiya ko dinhi. Kay upos ra kaayo ang pagtan-aw sa mga sama ninyo namong niya dinhi magtrabaho. No. Nasayop ka. Oh, bueno, sa ubang tingali nga babae, pero di ani mo, wag yung ko magkaminos nimo. Mausuntan lang ka. Dicho, kasi ako nagkikain mo pa kung pagkatao. Kaya kung ino ng konsulton, pakas lang tanihan ka ninip. Unsa? Sir, mahimo pa. Ayaw nang pagkiskot og kasal. Kay di man ta uyab. Sorry. Ikaw na lay musabot. Ako di panulti. Kana tungod kay di mo wa magtumbag tiyo. Tininuod ko man din akong tanang isulti diha nimo. Ang kuan na sadang ang buot man ako ipasabot nga mao na gid kung imo kong sungton. Usa pa may langayan pakas na ta juga kay ano kung kamuwa ka. Ulit ako pa masab ko. Tungod kay prangkahan tanan juga. Gusto kong prangkahan lagi sulti sa babae nga kung gusto. Oo, daghan na kay kong babae nga nagyan. Pero wa pag yung kay gipakas lang itong mga bayana. Mao nga kung ikaw kung sungton lang ko nimo. Ipamatuod ko gyud nimo nga wa ako magtiaw. Pakas lang kay ka. O ganong sugton taman ka. Nawa ka man mangulitaw na ako. Di no? Pero kini kong pagka-istorya ha, kini man yung istorya. Padung nang gini dito. Sa pa may dugang na kong isulti mo naman eh. Okay, gusto ka niya. Nahigugma ko nimo. Busa sungta ko. Harong magtingin ka taluha. Sir, gikasubo ko. Di ko madawat ang imong gitanyag. Karon pa lang ganit na magaila. Unya sugton tadayon ka. O gikaduha. Kuan. Huwa ko'y gusto nimo bisan kamay. Nene. Sir, pasayloan lang gid ko ha. Apan mao kanay tinuod. Ug bisan ingon ani lang ko, dili ko dali nga mosugot og tawo nga manguyab dayon ako nga wa pa ko masuhito sa pagkatao. Labi na gyud sa sama nimong pulis. Kaya ang mga pulis, bato pa sa uban, igo lang mo pahimo sa usa ka papahay. Oy. Ug labi na sa sama nako nga usa lang ka waitress. Okay. Pero
Nalang ko isulti sa blima. Ay, lasa kong i-apil. Pariha ito mag-iskutan sa kapulis ka. Kusong kayo mo pahimo sa mga babae. Ay, lasa kong i-apil. Pero niya, dili ta kapugson. Dili ta lang kapugson sa pagkakaroon. Tungod kay, hatagan ta igong-igong panahon, igong-igong higayon na makaw na nabayo. Huwag labos ta nang girespeto ko usab bagay mo desisyon. Pero mahimo ba nga, nasugod ka ron. Ninet, mag-inisipay na ta nga suod na hikala. Mahimo ba, Ninet? Uy! Mao ba di ay, sir? Nagpakipot ang maong babae? Mao na, Brando. Hinoon sa iyang ipakita na ko, sa iyang ipanulti na ko. Nakadahi ko niya. Diha, may katarungan, may rason, nga nung misabot ang ipati kung gusto ito niya. Bida, no? Mulog di ko makatuwa itong babayahan na da. Ang sama unta niya nga, usa lang kababae nga mabuog lupad. Musugod na yun sa sama ni mga pulis. Labi lang nga, maayo ka nga mo bigay og kwarta. Wala man ang tanay problema. Pero, may namatikdan ko ni Ninet. Lahi siya nga matang sa pagka-waitress, Brando. Nakita na ko niya nga buutan bigay siya. Huwag misabot ang akong kaikag nga mapasugot ko din siya. Umutando siya sa akong gitanyag niya. Mao nga, di yung kumuhunong hangtog nga maangkon ko ang iyang pagkababae, Brando. Usa ugma gidayon mo, balik ta ditong tapita. Di yung kumuhunong hangtog nga mapasugot ko siya. Unsa? Mao ka na, ate. May balik ka gabi ikatong akong kiingon bitaw nimo nga malditong pulis nga nangulata atong customer nga nakig-table nako. Ug nanguyab siya nako. Kung mao ka na, tinuod tingali nga ikaw ang type na itong maong pulis. Mauli ka na iyang gisulti nako gabi nga nahigugma ko no siya nako. Sa una ko nun yung pagkakita nako, nagustuhan ako niya. Apan, wa ko mutuo siyang gisulti oy. Kaya mga pulis sa pakuno, maayos pasalig, pero kusog lang mo pahimo sa babae nga ilang matripingan. Mao nga, wa ko gyud siya sugta. Uy, kanugon gud. Ha? O si anugon bud ate? Ay, imo lang unta tong gisugot, day. Aron kung doon ay magbugal-bugal nimo, doon na dahil pulis nga uyab nga magkalaban nimo. Ate, dili ko mahimo ang pagsugot niya. Kay, may hitsura man tuod siya. Apan wa gyud ko'y gusto niya, bisan kamay. Wa gyud ate. Para nako ha, mas maayo pagka ng pulis may imong uyabon. Kaysa tong giingon mo nga Roldan nga gubot ang ilang pamilya. O nga may nagdumot nila. Kuyaw pa si Bako kung maangin ka sa kasuko sa mga tao nga nagdumot nila. Busa ko na ko pa ikaw, katong pulis na lang nga nanguyab ni mo gabi ang uyaba. O katong Roldan, hikalimti na katong tawhana. Ate Dora. Wa naman siya dito sa ospital. Ay naman dahil siya. Patlungon kita ni Manghura. Dili pa man unta mo sugot ang doktor ang mugawas siya pa ni pugos yun sa pagawas. O nag-iayo kini Manghura. Nagpakauwaw lang namong iyang mga magwang. Jonas! Jonas, pagpataw na diha! Uy, hayag na, uy! Bango na diha ka may importante kong itahon nimo! Jonas! Sa akin manang din daw eh. Duka pa kaya ta. Uy, Jonas, pagpata na! Kaya may itahon ko di mo bahay ni Roldan! Oh, bahin ko ng Roldan. Na. Kadito nang. Unsa? Ay, lagi! Wala siya dito sa ospital. Ikawas ko nung kagabi matod pa sa doktor nga nag-atiman kaniya. Dili lagi unta mo sugot ang doktor pero may pugos yun siya gawas. Kabalaka naman mo atong gisuon tang padlungon kayo. Pasag dito may gawas. Kain siya na pita ron masangko, wala pasag din siya. Kung mabugat ka itong buang-buang dako, tungod kami pugos siya gawas sa ospital. Watay labot niya. Mahimo pa gani ato siyang tiwasan. Jonas! Wa na kay pagmahal ang mga igsuon ni Roldan ngadto kaniya.
Murag doon na gyud nagpaniid sa kung mga kalihukan kung asa ko. Kay ganihan lang Brando, sa akong pagpaingon din sa opisina, doon na nagmotor nga may angkas nga murag. Ako gyud gisunod-sunuran. Unsa? Tinuod ka, Sir Jonas? Tipik naman kato nga inyong mabati sa sunod nga sumpay ni atong sugilanon. Asa kapadulong Roldan